Maayong adlaw taga Mati City. Ako si Crystal Jane Sasil, gikan sa Mati City Disaster Response Team. Ni adtong Oktubre 15, usa ang kusog nga linog nga may 7.6 magnitude ang miigo sa atong dakbayan. Sa pagkakaroon, adunay pahimangno sa posible nga tsunami. Palihog magpabilin nga kalmado ug andam. Kung anaa kamo sa may bayon, palihog evacuate dayon sa taas nga lugar. Ayaw paghulat nga makita ang nanamilit nga tubig, di mailhan kini sa tsunami. Dadaan yung tubig, pagkaon, flashlight ug importante nga dokumento. Paminaw kanunay sa mga pahibalo sa CDRRMO ug ligayi ang madili kumpirmadong balita. Magtinabangay kita, magpuyo nga malinawon ug mag-amping pang tanan. Usab kini si Crystal Jane Sasil, gikan sa Mati City Disaster Response Team. Daghang salamat.